Barsok, nga akong pangutana Barsok, may tungod sa giingon sa mga Muslim nga ang Biblia corrupted. Kay wa na to giapil ang gospel ni Barnabas nga naangat to Barsok nga si Kristo wala malansang sa cross, og ang mabasa Barsok sa gospel ni Barnabas ang gilansang sa cross mao si Judas, og si Kristo gidala ni ala ngadto sa langit og wala malansang. Ang akong pangutana Barsok, sakto ba ni Barsok kining gospel ni Barnabas nga ilang giingon nga wa nato giapil sa Biblia nga ang Biblia corrupted, kay naanad to Barsok nga si Kristo wa gin malansang, pero sa Biblia nato Barsok si Kristo namatay man Barsok gilansa man sa cross. Unsam ni katinuod Barsok nga kining gospel of Barnabas wa nato ni giapil sa Biblia, kay matod pa Barsok mao ni ang corrupted nga Biblia nga wa nato gi-compile sa panahon ni Saint Jerome. Palayo ko papatinaw ni Barsok kung saan ni katinuod. Kanang giwakli sa simbahan, Iglesia Katolika, nga libro nga gitawag og Ebanghelyo ni Bernabe. Tungod kay dili na genuine, dili na tinuod. Imagine nga si Jesus nga tud pa nga diya sa tanaman sa Getsemani mitawag ni Judas. Ato ta sa usa ka balay nga way tawo magsulti ta dito. Kuyog si Judas. Yablihan ang bintana, gibunlot sa amahan Allah si Jesus. Ang nabilin mo si Judas. Pagguan ni Judas na usab ang iyang naong. Ayang dagway sama ni Jesus. Ug mo utoy gitaral sukmanan, ug mo utoy gitaral ngadto sa cross, gipatay. Purtig yung baka ka anak. Kay murag naduhan na noon ang Judas Iscariote. Kay katong Judas gilansang dito sa cross. Pero doon ay Judas nga naghikog. Naduhay Judas. Manang that is a self-contradictory that proves a lie, falsification of truth. Unya daghan kay mga istorya, not only the Bible. Labius Josephus, tuig 97, Anno Domini. Si lain nga historian, si Pliny Minor, one of the writers and kanang magsuwat og Annals of the Kings. Parehag yun ang ilang ipahayag. Nga doon ay usa ka tawo nga Nazareno o gitawag siyang makinanmanon, pero ang iyang mga buhat sa Dios, nagbanhog mga patay. Pero nagkagubot tungod kay nasina mga kadaguan sa gobyerno, gitaral siya sa kamatayon. Josephus Flavius, si Pliny Minor, mga historian nga magkaraang mga tao pulos nagsugid nga dunay gidlansang sa krus na banhaw si katuog adlaw. Mao na nga that betrays the fact, the de facto or historical data regarding the historical person, and that was Christ. Muna kanang kang Gospel Bernabe, klaro kay nang lubag sa tinuod, kay lagi tinumutumo man na wa na apil simbahan tungod kay wa na ilabot.